Buntag mga igsoon, hangyan na usab kita alang sa pamalandong sa kinabuhi, alang sa kabag-uhan ni ini. Nga ang ato ang pagpamalandong sa matag buntag magapahinumdom kanato sa pagkinabuhi nga labing duol diha sa Dios. Kaya ang Dios sa makanunayon nagapahinumdom nga ang kabuhatan sa sala magasangko lamang sa kaalawtan. Ang pulong sa Dios dili gayud matuis, dili gayud mapakyas. Kining tanan magakahitabo gayud. Ingon siya dinhi sa Isaiah 5:18. Alaot kamong mga ulipon sa sala. Kung ang tao magpaulipon sa sala, dili gayud makabaton og kalipay. Og miingon human pagdali sa Ginoo ang iyang laraw aron ato kining makita ipatuman ang tuyo sa balaang Dios sa Israel aron makita nato ang atong plano. Alaot kamong nga nagtawag sa daotan nga maayo. So gituis ang kamatuoran igsoon. Anaa ang maayo gitawag hinuon kini nga dili maayo, ug ang maayo gitawag nga dautan, ug ang dautan gitawag nga maayo alang nila. Ug naghimo sa kangitngit nga kahayag, ug sa kahayag nga kangitngit, ug naghimo og pait ug tamis, ug ang tamis nga pait. Alaot ang nag-isip sa iyang kaugalingon nga mga maalamon ug nagtuo sa mga abtik. So daghan kayo ang nagabuhat sa ingon mga igsoon. Munay hinungdan nganong ang ato ang mga pagtuon sa matag buntag nagapahinumdom sa matag usa kanato nga ang ato buhat ato tan-awon kung naa ba kita niini. Kay usa nga mga buhat nga anaa ang kalapasan magapahilayo kini nganha sa tubangan sa Dios. Ingon pagi sa dinhi, alaot kamong hawod sa inom. So dili gayud di ay ang inom makahatag og kaayuhan sa relasyon diha sa Dios. Kay magahatod kini sa kaalautan. Ingon pagi sa dinhi, og dili musibog kun hagitog inom, og kamong nagbuhi og mga sad-an tungod sa mga saborno, og nagasalikway sa mga inosente sa ilang katungod. So munay pait kayo nga ato palandungon nga sa ato nga gipuy-an nga kalibutan anaa kini tanan nga mga matang sa mga binuhatan. Munay hinungdan ngano nga ato ang mga pagtuon nagahanay kini pinasikad sa balaang kasulatan nga ang pulong sa Dios dili gayud kini matuis. Nagapahinumdom sa matag usa kanato nga kinahanglan ato kini nga pamalandungan aron nga ang atong pagkinabuhi magakinabuhi kita nga anaa ang maayong relasyon diha sa Dios. Ingon pa siya dinhi, busa ingon nga sunugon sa kalayo ang dagami ug lamyon sa siga ang laya nga sagbot. Ang inyong gamot madunot ug mahanaw lamang ang inyong bulak sama sa abog. Kay gisalikway man ninyo ang balaod sa Ginoo nga labing gamhanan, o gitamay ninyo ang pulong sa Dios sa Israel. Kung ato susihon ang ato tagsa-tagsa ka kinabuhi, ato kining mapamalandungan igsoon. So nining kabuntagon ang ato ang mga pagtuon magapadayon
og ato pamalandungan ang atong kinabuhi og subli nga buntag kanatong tanan.